sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umubatid ko sa aming batikuson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umubatik ko sa aming batikoson. O Bati Art Bonok Jr. O Bernie Bitok Bitok. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home.
Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dayat sa aking adahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing. Art Bonhoff Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag Universe! Ay! Good morning! Ang sarap magising sa tag-ulan. Ni Ok karon kay Bugnaw. Alas 6:53 na, Disyembre 28, mga kagahi. Gahi pa ba? It cockroach because of cold. It cockroach because of cold. Ni Ni Ok tungod sa bugnaw. tungod sa Bugnaw. Pakiibot na paliw, pakiibot na. Pakiibot na sa electric pan. Oo, kay Bugnaw kayo mga kagahi. Basig abi ninyong kadlawon pa. Hoy! Ngit-ngit pa rin, bandang Ngit-ngit napito sa Mindanao. Unya tong siren nga nung ingani ang weather karon tugs nyaw kayo ang panahon. Ano napagaw mga kagahe ba? Ay, concert sa mga niaging mga adlaw. Good morning kagahi. Good morning, Guy Boy! Og siyempre sa kapangingon Disyembre 28, so ilang araw na lang ato pong i-celebrate ang New Year. Tulo ka adlaw na lang. Tulo ka Mababay na adlaw na kita lang. sa 2020. Oo. So, Sa 2020 nga naghatag ka na ito og daghang kaayong leksyon. kung pwede pa lang i-erase ni nga memories niyo ay. Pero Pero- mao kini ang makapagahi ka na to mga kaigsuunan. Tinaw. Mura gyapon na kay di man ka labi na naminaw ro mga Tagalog sayo pa kay sa buntag Oo. tulad nila ni Ginang Rowena de Leon. Good Magandang morning dyan umaga sa po. Camias, Malamig na Quezon umaga. City. Oo. Alam nyo, parang ganito yan. Parang pag-ibig lang itong 2020. Parang pag-ibig lang. Oo. Kung Bakit naging pag-ibig? Kung hindi ka marunong masaktan, hindi ka marunong magmahal. Wow! Yan, Uy, na siya. Uy, di ba ang problema pagid ani kay nadaw bag-o na pod. nga, Ni mutate na po daw, ni upgrade, nag-level up. nag-level up. Si COVID daw, nag-level up. Kay sa 2021, nangandam na po daw sila para sa stronger na virus. Grabe na po. Naunsa naman yoy! Naunsa naman yoy. So mo na karon. Ayaw ina nga ang basulon po rin kay mga tao, kaya kanana. Oo, nasa kay tungod daw sa holiday na po daw kay ana nang gawas. Unya, kani, Oo ba? nagsugod dito sa UK. Oh, Ha? So sa London. sa London. Unya, so ana na lang yun permi atong mga rason ani. Unya karon tungod ni ana, ang mga gobyerno ron gahuna-una na pud nga ibalik ang lockdown. Oh, na nasa tani, balik na sa ta. Oh. Oh, so mao ni ang ato ang question of the day. Question of the day. Aha. Ibalik ang lockdown tungod sa COVID mutation? No. Manay pangutan ha. Question mark, mutation. Alam mo sa kay mong tono. Angayan ba ni mga kagahi nga Ah. ibalik ang lockdown? Angayan ba? Ang ayan ba? Una, dapat lang. Aha. Oo. Ikadua, ayaw lang. Ayaw na. Ayaw na ibalik. Ah. Ang ikatulo, COVID si mong mata.
Ay, ikatawan COVID, lang Simon. nato ni. COVID. Dapat, again, ibalik ang lockdown tungkol sa COVID mutation. O yun ba mo? Number 1, dapat lang. Number 2, ayaw na. Ikatulo, COVID sa imong mata. Oy, grabe ang mga unsa ron, grabe operation sa kapulisan o kasindaluan ron bato Oo, sa tama. mga NPA. Nag-celebrate ang unsa ika-52 anyos ang CPP-NPA. Pero sumala ni Secretary National Defense Secretary nga siya nga wala sila angay i-celebrate kaya mahurot na sila. Ala. Bayo-bayo mga nag-surrender kada adlaw. Taga-adlaw. With armas. Mm. Ha? In fact, sa itong mga balita, murag fill in the blanks na lang ni. Kung dili mga NPA na patay, ni surrender, shabu. Sa sugod karon adlaw ang kani at inon ako kong writer nga kani si Estin nga mag fill in the blanks na lang. Ipuli na lang. Ano? Ana, maura ba istorya? Mora istorya. Kada adlaw. Ha? Lain-lain lugar. Lain-lain lugar, lain-lain ang mga pila ang mga Pila ka ba ni nag-surrender. surrender? O mamara. Naka-template na. O sa drugs, lain-lain lugar, Oh. ang gramos, maura, fill in the Sus, blanks mauna lang. ron. No? But anyway, nang hinaot kami nga nining buntaga, December 28, nga makahatag yapon kami kanyang inspirasyon o kanang Kadasig, unsa ba kana inyong kwan diha? kalingawan. Kalingawan o guban pa. Ni Ha? ana. O nga to hindi ba kasugdan ni nato ni dugay-dugayon para good vibes kay ni ang ato ang buntag labi na sa atong certified gahi kabay. Sa dire sa gahi kabay, di ba atong ikwantong atong mga nagsugod sa wala, nagnegosyo. Mga success stories. Success stories. Mga rags to riches. Oo. Mga Dili- from nothing into something. Oo. Ni gamay, himas-himas, ni dako. Kana may ana. Ana. Pero karon naputay ipakita na kana pong mga proud sa nga mga kulba nga mga talento sa mga kagayanon nga ni excel di lang sa tibok Pilipinas kundi sa tibok kalibutan pa. Grabe. Taga Mindanao ka na. Taga Mindanao ka na. Ay, may lain pa. Paki-introduce ko, Bi. Mga kagaya to makaubang karon ang usa ka kagayanon nga nagkampiyon sa lain-laing singing competition. Wait. Singing competition. Singing competition. Dili na siya beauty competition. Mo galing sa akong gingon. Ha? Kung imong Dili na tanaw- siya. Tepa, Mutya, dili ni siya binibining Pilipinas, dili. Oh. Pero kung imong tanaw ng beauty pang binibining Pilipinas. Ah. Oo, ha? O na pong ganahan sa kadabuntag nato ba? Siyempre. Ah. Para pang inganyo mga kagahi. Correct. Lain-lain competition, national pa ako pang giingon, international. International. National and international. Kinsa man ka na siya? Makauban na to way lain. Dalaga pa ka na siya? Mo na ipangutana itong ipangutana. Gwapo. Uy, nakita na nako. May gala. Uy, way lain. naka-spaghetti. Si Ma'am Aizel Ruga. Good morning, Aizel. Good morning! Iyan. Pag sa inyong tanan, Ma'am. Aizel. Sus, ma'am. Bugno kayong panahon, ma'am. Tapos. Gaulan ba? Naka sa Manila ron, Aizel? yes sir. Ay. Gaulan ba diha sa Manila ron? Nagulan ba diha ron? Gabi, nagulan, tapos ganiya kadlawon, pag out na kong duty, Ah. alas 5 ko nag-out, diretso day ko dari. May gayo ako na-absent sa ulan. Nagkagwapa mga igala. Bilang. Woo! Puso ko yung nami. And here's your question for today, Miss International. Candidate number 1, your question is. Bitaw, kanang Aizel, paki-istorya daw ko ani imong talento kaning competition nga imong nasalmutan. Kanang dugay na yung ka nga singer. Dugay na daw ni. O dugay na ako singer, since sa bata pag yung ko sa Cagayan, uban ako sa akong mama, bahan, oo. Andod nag-college, Tagasa mo diri sa Cagayan de Oro. Zone 10 Upper Carmen, ay mga taga-Carmen! Ay, good morning, taga Upper Carmen. Upper Carmen, good morning. Oo, may buntag di sa inyong tanan. Kapag mo yung gagamay, saan elementary days pa ba ni? Oh, Sir Bern. So elementary tapos apil-apil ang mga contest. Oo, Ana. apil-apil ako sa barangay, mga barangay na nga singing contest. Pero ulawon jud ko sa unang panahon. Aha. Oo, okay, maulaw man ko na kila ko kapildi ba. But then, Sige padayon lang kag gyapon kapildi. So pagsugod pa lang nimo sige kapilde. Dili diretso na. daw. Oo. Oh, unya mo na Dili, nag-motivate kanimo nga ipadayon kay na magyuban nga adi ni para sa Oo, kuwari. okay, napildi na ko Sila taga-pildi, ani. Oo, correct. Ana unya ang mga judge dia ang katong yung anak sa kapitan ang ginapadaog. Actually, dito ko na-motivate na magpadayon sa akong kanta kasi napildi na ako kung nagsuon. Sa May kaya rin eh. Pagingan ni ba dako ba ang tabang sa kuan kanang support sa mga ginikanan kanang nagitig motivate sa imo ha basta nga na.
sobra gyud ang pag-support sa akong ginikanan kay tungod sa akong pagkanta. Ako man gyud ko college, kay full scholar ko sa college. Tungod sa Tungod kanta. nag-join ko, tungod club ko member and the theater. So pwede gini nga ang talento sa dito nimo iko ano? Nga gamitin mo kapital. Kapital isip kung at least Yes. naka-eskwela ka. So Kanta. unsa ang kanini ang pinaka-prestiyoso nga nadag-an nimo sa mga singing competition? Aside sa local na competition sa Pilipinas, O sa Pilipinas, last sa Pilipinas Sa Pilipinas muna, oh. Unsa toy sige. mo napilan? Ang first na ako na start na sa Region 10. I was na kuanan ko na nakadaog ko as Department of Tourism Singing Ambassador 2017 under kay Director Chan. Ah. And then, tapos pag after college and then namatay akong parents, nag-decide ko na mag-start all over again na sa isa ka lugar na wala yung makailan ako. So nag-decide ko nag-Manila. Sa Pag-abot ng Manila, okay. gusto na kalimtan akong singing, pero lahi ang nahitabo. Aha. Balik rin ko sa kanta, dito ko naka-join og isa ka national competition sa isa ka network. Unsa to nga And then, network? Unsa to nga Okay ra. network? Okay ra. Okay ra, sir. Okay ra. Yes. Okay ra kaayo. Okay kayo. ABS-CBN, Showtime, tawag ng tanghalan. Ay, kabala ka kita ka ABS mangyapon mi. Oo. Dalaga ni pangyawat nga if ever maabri. Naapoy laing iabri. Ana. Oo. Ana. So, wait. Ato lang laro awit na. ng tanghalan. Uy, kabalo day Tawag ng ka. tanghalan. Kagahi art. So, agin na tong kanon niya. Tungkol kay namatay ang parents, na-discourage day ka. So, muna na ito kang Manila. Tapos, as in, iabot ka sa punto nga, di na ka magkanta-kanta. Ana ay mong punto. No. Tinuod na Sir Bern kay katong namatay akong mamagpapa ning ko na wala na ko'y inspiration and tungod man sa akong mga ginikanan muna ko sige ko pagkanta kay sila man akong pinasuportahan sa at the same time gotabang ko sa balay financially tungod sa akong pagkanta. So, wala na ka. Pero nanuktok Wala yun na. gihapon, no? Burang nagyod gihapon idala nga So, dili. yun sa niyo pag-apil atong kuan. Kanini ang tawag ng tanghalan. Oo. Na ako adto sa Boracay and then ay nagtawag taga ABS-CBN Manila. Gusto bang sumali. Punto pag nilupad ko Manila, i-audition ko. Masalagmaan siguro, napili ko. Ako dito at first attempt, napili ko. And then after a year, nasinanawag na ako, sumo i-respack. Dito na nagtuloy-tuloy. Ano ko dito, naka 3 days ko dito. 3 days Ako defending kukuha. champion. After sa tawag ng tanghalan, niapil kang international competition. Yes. Oo. Unsa to nga After competition, Aizel? That is World Championship of Performing Arts. It's a talent Olympic. Aha. So during that time, that was last year, nagpikupit ko almost more than 70 countries. Wow. Wala sa Olympics sa kuan, pero singing lang ni siya. Talent. Asa man to siya Variety giheld? talent. Nahitabo to siya sa Long Beach, California. So one week dito nag-compete. So taga-adlaw gid man si kantaha gyud. Oh. Grabe, Unya. no? Olympics sa kinantahay. So ikaw ang nakadaog pug ka atong maong kuan, paligsahan. Mo na siya akong mga awards sa akong likod. Grabe. So naka 2-time division champion ko. Wow. And then naka 4 golds ko. Wow. Ka silver, isa ka bronze. Siyempre, convert to cash na, medyo ubay-ubay po, niburot ang bulos sa po na to pag uli dito sa Pilipinas. Oo, dagan kay nagsuporta labaw na si President Rodrigo Duterte nagatag sa pagsuporta financially. Wow. Pag-uli na kong Cagayan, grabe po sila. Dagan mga tao na nagkatagpod sa ko og financial na support ug aside ana napud ko na natago ko. Nakita gid mo ni Presidente Duterte in person. Wala, naka-receive lang kong email. And then, May report ko na kay sa base kanya. nakita mo ato ay Jesus Ginoo ko. Anak gitagaan na yung kaatong rosas. Sa nga na kagwapa, delikado. Grabe na gyud. Oo, grabe Oy, na jud. in fairness, kanibiyang nga singing contest, diri nag-champion sila ng Jed Madela. Oh, ba? Mauni nga klase nga mga competition. Dili ni So, basta-basta. Aizel, unsa ang imong nakita karon nga direksyon sa imong career? Singing career.
last year okay na to akong pag sa akong singing career, daghan kay events left and right. Pag abot sa lockdown, ito ko na test na kung saan na ako pag cope up sa akong talent. So karon ga virtual ko perform, naiuban na mag-message ako, magpa-perform ko online. Ana lang gid karon kay perform, pero never ko wala ko gahuna-huna na magkundang. Okay. Padayon lang gyapon. Okay. So, lisod jud ka Labi na, kahit panahuna. labi na Aisel nga usa ka kadakong garbo alang Correct. sa mga Mindanawan. Thank you kaayo. Aisel, unsa imong genre? Variety ko daghan. Ballad, pop, rock, bossa, kanan. Karong buntaga, pwede minimo patilawon? Si Patilawon. Oo. Si Tilawan, oy. Pwede ba may makatilaw sa kaanindot kaanyag sa imo? Abi na kong pati sa Okay. pagkatilawan. Awit. Pasensya na gid kayo mo kay pasayo pa kay sa buntag, may tutulog-tulog pa kong tingo. Wow. Okay ra na, naka-spaghetti bitaw ko. Wow, okay ra kayo na. Ana. Oo. Sige, Sample nga, mga sample. kagahi, ania si Aisel Ruga, ang international champ, Pinay, gikan sa Mindanao. The two-time World Division Champion sa World Championship of Performing Arts. Dito sa Long Beach, California. Yeah. Aisel Ruga. Ato paminahon. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. See me running through an open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. Wow! Galing! Buntag pa lang galing to, buntag pa lang to. Aisel, una ka na mo biyaan, una ka na mo nga buhian, mensahe ni mo alang sa mga Mindanawan, mga taga-Bisayas, mga taga-Pilipinas, nga dunay talento, unya medyo grabe ang challenges na pandemya o kaway ni suporta nila, daghang kay sila mag-atubang nga mga suliran sa kinabuhi. Inspirasyon alang kanila palihog. Ang ako lang ma-share sila na message is kung naamoy something na dream or desire sa inyong kasing-kasing, don't stop. Puputayin ka sa kanta, don't stop believing. Padayon lang. Kaya nga mas asa mo padulong, motipasan mo sa inyong gusto, pero kung kana ang iplano sa Ginoo sa inyo, kung muna gitanong sa Ginoo sa inyo, mag-grow din ata. Alright. Thank you so much, Aisel Ruga, ang ato ang international champ. Uy, katsula, wala to na pangutana. Dalaga pa ba? Kumusta rin ang status imong kasing-kasing, Aisel? Nabay gahatag ni mong inspirasyon karon. Unfortunately, di na ko pildi. Ayay! Okay mga kaigalaan, mga kagahay, doon na kita impormasyon, doon na kita panawagan public service. Maluoy ka mo kang Aisel Ruga. Palihog hatagi sa inspirasyon kaysa Kasaya. ka-inspire sa uban. Kasayang ba sa kagwapa, sa kahami? Sa kahami, sa kagwapa, kasayang ba? Pero Aisel, ayaw lang na paspasik kay kabalo ka, ang para sa imo ha, para sa imo. Wow! Burag ang uyuan, naghatag advice sa iyong pagumangkon, mga gala. Sabakan dito ka. Ano sa pagtito sa Thank you so much, Aisel Ruga. Dagan Aisel, dagan salamat. God bless See you, you. God God bless you. Happy See you New Year soon. in advance. Happy New Merry Year. Christmas, Ayan. Cagayan. I miss you all. Alright. Kaya mo na ko to kanta ito yung ikanta niya? I believe I'm a fly. I can fly dito? Sorry. Sabi na ako kaya I'm a fly. Alas 7:11, ngit-ngit paghihapon ang palibot mga kagahi. Aniya na itong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gaya nga balita hatod kanato sa Cherry C.
calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikhay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. O ganiya ang mga detalye. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Kabsa ng usa ka pulis, human gipusil duol sa Camp Alagaras, Cagayan de Oro. Biktima na ilang si Patrolman Roy Aguas nga personahe sa Regional Personnel Holding Administration Unit sa Police Regional Office 10. Gikan ang biktima sa opisina ng gipusil sa riding in tandem. Kamulupag yapon ang investigasyon sa kapulisan sa maong panghitabo. Gahi nga balita. Patay ang duha ka miyembro sa engkwentro sa sitio Tinago, Barangay Baliguan, Habongad, Agusan del Norte. Wa pa may lamangalan sa duha nakaikya sa mga kauban pang mga sakop sa rebelde. Gahi nga balita. Patay sa engkwentro sa NPA sa Anahaw, Daan, Tago, Surigao del Sur. Wa pa gyapon may laang namatay nga usa ka babay na recover sa maong lugar ang klase-klaseng mga armas. Gahi nga balita. Arestado ang usa ka lalaki ug usa ka babae human magtesting og pagsulod og shabu sa Davao City Jail. Wala gingan sa motorera madinakpan nga mga miyembro sa usa ka relihiyosong grupo. Gisulod sa mga suspek ang mga shabu sa instant noodles. Gahi nga balita. Ipangdakop sa kapulisan sa Davao del Sur ang mga nagsugal atol sa Pasko sa barangay Hagonoy Crossing, Hagonoy, Davao del Sur. Dakpan ang duha ka lalaki tungkol sa tari-tari. Nakuha kanila ang ilang mga taya nga halos 2,000 pesos. Samtang sa barangay Tubod, Bansalan, arestado ang tulo ka mga tao nga nagmadyong. Nabawi kanila ang 700 nilang taya. Gahi nga balita. Ni surrender ang 32 ka mga sakop sa NPA gikan sa nagkalain-laing lugar sa Agusan del Norte. Ang mga mi-surrender naglangkob sa mga squad leaders o mga milisya ng bayan. Kakapoy o kagutom ang nagtuklod nila aron mo balik sa sabakan sa Balaod. Gahi nga O balita. ganing takna atong pangutanon ang pag-asa kung nganong ngit-ngit gyapon ang atong panahon bisan og alas 7:14 na. Ania sa linya ang atong weather forecaster nga si Ma'am Daisy Flores. Good morning kanimo Gahi Daisy Flores. Good morning po sa imo, sir. Good morning po sa atong mga suking tigpaminaw sa gahay ni Bay. Mo ni atong lakaw sa panahon karong adlaw. Adunay duha ka low pressure areas karon sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang una nahimutang sa ginayon nga 90 kilometers sa este nga bahin sa Baler, Aurora. Ang ikaduha nga LPA nahimutang sa gilayon nga 235 kilometers sa northwest sa Puerto Princesa City, Palawan. Kaning duha ka low pressure areas dili kini directly nga maka-affect sa atua dinhi sa Mindanao. Apan karong adlaw ang easterlies o ang init nga hangin na dagat Pasipiko sa dagat Pasipiko may nakaapekto karon sa atua dinhi sa Mindanao o gina-enhance pud kini sa low pressure area dito dapit sa Palawan. Ang atoang lakaw sa panahon naman dinhi sa Mindanao makasinati kita sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa mga scattered o katag-katag nga mga pagbundak sa hinay nga tuna sa kasarangan nga mga pag-ulan kilat ug pagpanalugdog most especially gyud sa rehiyon sa Caraga ug Davao. Ang atua dayong hangin dinhi sa northern Mindanao hinay nga tuna sa kasarangan nga magahuyop gikan sa este nga tuna sa amihanang esteng direksyon ug ato ang kabaybayunan hapsay nga sa kasarangan ang pagbalod. Ang agwat naman nato sa temperatura sa dakbayan sa Cagayan de Oro magagikan sa kabugnaon nga 23 ngadto sa kainiton nga 31 sa sukdanang Celsius. Ug ang ato Philippine Standard Time karon alas 7:17 sa buntag. Gikan dinhi sa buhatan sa Pag-asa DOST Mulugan, El Salvador City kini si Daisy Varan Flores. Ma'am Daisy. Yes, sir. Nalang ko ya po na si Art Nino kanang ma'am unsa man kaning duha ka mga low pressure area na ni tendency nga mahimong bagyo. Yes, sir. Kanang sa low pressure sa east sa Baler, Aurora, gamay ra ang chance nga mahimo kini nga bagyo apan kaning sa Puerto Princesa City, Palawan aduna ni puruhan nga posible siya nga mahimong bagyo. Mga unsang mga adlaw ka ani di man ka bagyo ang New Year nato ani Ma'am Daisy. Yes, sir. Expected na to within the next 2 to 3 days. Pero dili na siya directly nga mo-affect sa ato din sa Mindanao, sir. Pero medyo ulan-ulan na tong New Year ani ma'am. Ah. Possibility. Yes, sir. Posible, sir. Oo. Ayan. Mayon ta nga samtang nag-ulan-ulan po dia Ma'am Daisy no nga
bisan og nga padung na ang New Year ha, human ang Pasko, nagya po yung mga taligsik-taligsik mo abot sa ato ang mga buhatan, no? Daghang salamat kanimo Ma'am Daisy Flores. Daghang salamat, Happy ma'am. New Year in Yes, talaga advance. salamat sa may buntag sa tanan. Oras na to, alas 7:16 na. Oh yeah, in this it's a rainy morning, ladies and gentlemen. Andito na po ang ating Makata, Mr. Art Bonhoc Jr. Yeah. Mga kagahi, paminawag yun din yun yung sahing pit. Gikan sa una hantod sa tumoy. Paminaw mga kagahi. Paminaw. Mga kagahi, wanay COVID. Makabalik na kita sa normal. Di na kinahanglan ang bakuna, ilabi na kay kini, di mahal. Di na taangay mabalaka, di na kinahanglan nga mo angal. Pwede namang gawas sa balay. Pwede na tang mamasyal. Uy, kasaran. Ipagawas kini nga balita aron kitang tanan magmalipayon. Kay halos sa kasuig, kita na balaka katawhan, mahimong gawas nun na karon. Ang mga bata pwede na maglaag-lago ba sa ilang mga ginikanan. Ay, kasaran. Bisag asang lugar pwede na natong maadtuan. Apan kini nga pahibalo alang ra gyud karong adlaw. Di na pwede ugma, alang lang gyud karong adlaw. Sa imong nadunggan ayaw kaayo padala. Kay basi nakalimot ka what today is. December 28 lang taon con Los Inocentes. Ambot ganun na uso nga sa Innocence Day, halos bakak ang imong mga madungog. Lahi baya ang meaning sa inosente kaysa pulo nga buringog. Apan kita mga Pilipino naanad na lang sa maong binuang. Pero gahinaot gyapon kita nga kinabuhi og madamlag mo arang-arang. Kung naay musulti nga gwapo ka karon o gwapa, pwede kang mutuo, pwede po kang mabalaka. Ayaw lang sila sagpaa kay inosente ra sila. Ug mao ang angay unyang unahon inig-abot na sa bakuna. Time. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga Gamigan's finest chocolate. Feel the sun with a warm delight. Lush of bitterness, taste of healthy life. From the island of Camigan, enjoy the flavor together. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate. Sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof. Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax.
Happy good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Kami mo dahil sa aking nadahigon Umabati ko sa aking batikoson Oh, Bati Art Bonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok Kainibay Kainibay Kahi sa balita Kahi sa kalingawan Nagbabalik po inyong mga kagahi, bisag bugnaw kayo, gahi gyapon, Bernie Bitok-Bitok. O ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Good morning, Deko Dekang Attorney Chubasco, kainya. Good morning, Attorney. Morning, attorney. Good morning sa tanan. Oy, bangon na mo, ngit-ngit, pero unsa na oras? Alas 7:22 na. Balikan sa nato, ibalik daw nato ang lockdown tungod sa COVID mutation. Ani ngonog, Dapat lang, 37%. Ingon sila, ayaw na. Mura man gyapon na, 39%. Ang niingon og COVID si mong mata, 24%. Ha? Nagyapon nito sa kung hangal-hangal may gala. COVID si mong mata. Di na may 24%. Alright, unya, sige, tubag pa mo ang mga kagahi. Labi na sa mga namina po karon sa Home Radio 93.5. Good morning ka natong tanan. Good morning. Alright. Siyempre, ito na. Kay katunihaging... Atong pangutanon ng ato ang kapulisan. Mm. Ready na ba niya ang ato Na. sa Zoom? Standby na mga kagahi. Kay katunihaging Pasko, walay ceasefire na itabo, no? Walay ceasefire. Walay ceasefire. Tuloy-tuloy gyapon ang Ang atong... problema nato, natay ang pangutan naro sa PNP Region 10 nga katong Sabado usa ka police officer gipusil diya mismo gawas sa Camp Alagar. Gawas mismo sa Camp Alagar? Yes. Mhm. Og niyatak na makauban nato ang bagong spokesperson sa Police Regional Office 10. Dungan pangutana po nato ang kanini ang ilang mga pagpangandam kay wa pa mahuman ang ato ang kapaskuhan padulong New Year. Police Captain Francisco Sabot Jr. Sir, good morning. Good morning, sir. Paki-unmute sa sir. Good morning, sir. Good morning, Yes, Captain Sabot, sir. Good morning, Sir Art o Sir Bernie, may buntag sa And congrats sa imong designation, sir, nga ikaw karon ang bagong spokesperson sa PRO. Mhm. Salamat, Sir Art, salamat. Unya ang imong counterpart ani, sir, ikaw PRO, si Bernie GRO. Pandami ni kalagyan. Bitaw, Captain Sabot, sir, unahon nato tong case ni Patrolman Roy Aguas. Gano nahitabo to, sir? Unsa bay background ani nga bagito pa ba ini nga pulis, sir ba? Yes, Sir Art, tinuod na datong Sabado, may alas 4 sa hapon. Doon ay pagpamusil patay sa atong miyembro sa PNP, no? Dinha sa Lapasan Highway. Tungod gidanang na vulcanizing shop diha. Hayag ba kay nga lugar to alas 4 pa sa hapon? Yes, Sir Bernie, alas 4. Then 5 ka bala ang gisulod sa lawas, 2 sa ulo, no? Patal gid ang ulo nga igo. Then padayon nga giimbestigahan sa atong investigating unit sa Kukko, particularly ang atong Agura Precinct, no? Captain Julio Saluta. Wala po nila giwala ang gulo kasama kining Sir Art o Sir Bernie. Tungod kay nahitabo kini anibersaryo sa mga 8 grupo. But then padayon nga giimbestigahan pa nila, wala pa nila gi-confirm po. Ngano ka, sir, ngano ka uban ang gulo. Captain, ngano ka si Patrolman Aguas ang nabirahan? No? Well, actually naka-uniforme pa ganun siya, Sir Art, no? Naka-uniforme pa siya. Then lagi padayon nga giimbestigahan kung wala ba ni siya lain nga mga kontra tungod kay
doon ay mga informasyon at nadawat nga kuan siya no, gikan ni siya sa Misamis Occidental. And then doon na siya mga administrative case dito. Then motong hinungdan nga kabungkag na sa Paruhino Group sa Misamis Oriental, na transfer po niya sa Bukidnon. And then na transfer din sa ato sa regional headquarters din sa atong RPHAW no, regional personnel holding unit nato. Usually pag naay mga pending cases, administrative cases, diyan nato ibutang nga unit no. And then naka-detail din siya sa Kukpo during sa katong pag-start sa COVID na to nga mga quarantine control point, murag diya sila gibutang. Oo, unta mahatag ang hustisya ang kamatayon sa kini nga patrolman Agwas no. O Captain sa Sabod sir, atong kuano ni, kumusta ang inyong assessment nito nga kapaskuan, di ba? Wala may mga nadakpan ba nga napabutog mga armas nga gibawal man na hantod sa New Year no? Oo, so para Sir Art no, kaloy sa Ginoo, na celebrar gid nato ang atong kapaskuhan no, na generally peaceful ang atong assessment sa whole area sa atong Pro-10 Police Regional Office and AOR. And then maski og injury lang sa mga firecrackers, wala tayong na-receive nga mga information no. Very good. At the same time kining mga illegal discharge of firearms, wala tayong receive nga mga report ana Sir Art of Sir Bernie. Bawal gyud ang paboto sir no, bisag unsa nga klase nga paboto labi na sa New Year. Bawal, gibawal. Actually, Sir Art, doon ay mga regulated firecrackers, no? Okay. So But pwede then, gyapon ana, So pwede gyapon din magpaboto no? Na siya kuan Sir Art og Sir Bernie, regulated as per guidance niya sa atong civil security unit, no? Sila may gitaasan ani paghatag sa mga permits. But then kuan siya Sir Art, medyo higpit ang pag-isyu sa mga permit, daghan kay requirements na ang uban nga dokumento sa Manila pa di mo kwaon. Uy. So wala So, gyud ka that is pamaligya why- diri mo, wala kay ka pamaligya diri sa Cagayan de Oro area. Yes, tinuod na Sir Art kay ang Firearms and Explosive Office sa every 2 years doon ay seminar nga ilang ihatag isa ka beses ngadto sa mga retire no. So that's number one requirements. Pag wala ka na nga dokumento katong certificate of participation nimo sa seminar nga i-conduct nila, Paul na kasunod nga step dili na pwede makakuha. So kani bisag turutot sir, pwede bang turutot talaga Turutot, gyapon? ana na lang. Oo, mas maayo siguro Sir Art ug Sir Bernie katong mga traditional na itong saba-saba no, katong kaniadtong panahon nga taro siguro atong bulan-bulan lang So, mag New Year na para So, posible sir, iwas ang, disgrasya. ang pabuto nga pwede ni sir, kanang sa sulod sa kwarto na lang nga pabuto ni sir. Mingaw man ang pabuto. Malagmit Sir Bernie, para safety gid ta, wala mga injured. Di po na sa safety sir. Di ka po na safety ka po. Oh. Dili man kay ang pabuto sa gawas, makapatay man na. Oh. Ang pabuto sa sulod, makabuhi man. Mo lang na diha. So, bisag ka ng mga special nga firecrackers ka ng lupad-lupad sa taas, dili bawal na siya supposed to be or dapat Unsa may nahimong Actually, procedure ana Major Captain Ana. Sabod? Naagya po na siya i-authorize sa Sir Bernie no, o Sir Art kanang atong fire techniques. But then again, dito lagi gyapon siya pagaymoon sa designated area nga gi-designate sa atong LGU. Tama tay o halimbawa na ay mga inana na gi-designated area nga under supervision sa atong Bureau of Fire Protection ug sa atong EOD personnel. So dili na dia basta-basta di alang tungod sa imong balay ana, dili no. Yes sir. Kaya at least iwas kita sa kanang disgrasya no. Unsa man dakpon yun sa kapulisan ang mga bisakin sa nga magkuwag firecrackers diha sa mga subdivision yun ana, monitoron yun na ninyo sir. Actually, tungod sa kagamay nato og personahe Sir Art, siguro Sa barangay na nga level, no? lang Barangay sa atong mga siguro. katauhan. Yes, tinabangay lang gina siguro, tabangan sa atong mga katauhan, report or badungon ba lang ka no, kay instead nga dakpo na to kay magselebrar sa New Year, luoy mapulin taon. So, ano na lang, kumpiskahon na lang siguro ang kuan. Buotan yun ito mga pulis. No? Botan dili gid nila ano. Kaya kung ikaw pa to na police burn, ana, Sa among sa subdivision tong Christmas dagan may nagpabuto. o ba? Pero nalingaw naman po mi, nihangad naman po mi. So, kani ang inyo ang unsa sir, kani inyong anti-insurgency drive karon ubay-ubay ka mga NPA ang mga nanurinder karong mga panahon na. So, ga-expect Yes, pa ba sir. mo nga hantod kini magsunod-sunod kini hantod sunod tuig? Yes sir, gi-expect na siya tungod sa active participation gid sa atong LCAC no, active implementation sa LCAC na to, National Task Force to end local communist muna siya ang EU 70 sa atong presidente
nga ato gini siyang gikampanya po din sa atong regional, no, sa regional task group niini. Hugot nga pag-implementar, doon na naman tay daghan na render Sir Bern ug Sir Art tungod niini atong ICLE program, no. Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Ito na niini ilang mga firearms enumeration. Pag nalang sila dala nga mga high-powered firearms surrender na sila equivalent ana ang mga value, no, nga ilang makuha. Plus uban pa nga mga programa sa whole of nation approach sa atong gobyerno ang mahatag sa ila, Sir Art. Sir Bernie. Alright. Sir, sabot sir, ang kanang mensahe sa PNP alang sa katawan nato, labi na sa mga namina o ga-follow nato karon sa social media. Yes, Sir Bern, Sir Art, salamat kayo sa higayon nga inyong gitagaan ang Police Regional Office 10 o higayon nga makapaabot ni sa among mensahe, no. Unas tanan, peaceful lang atong pagsaulog sa atong Christmas. And then we hope na masustain nato kini sa ato na some celebration sa pagsugat sa atong bagong tuig. And then again mo apilar kita sa atong publiko nga mo tabang mo assess sa atong kapulisan, no, bisag sa mga reports na lang nga unsay ma-report nino diha nga unattended nga mga baggage, no, sa mga asa nga area, palihog report diretso na sa atong kapulisan aron ma-address. And then unsay mga katahapan nga lihok diha nga mga tao, report sa atong kapulisan para ato na matagal patagad. And then maginauta nga magmalipayon o magmalinawon gyud ang atong pagselebrar sa atong umaabot na bagong tuig, Sir Art. Daghang salamat o Merry Christmas. All right. Happy Daghang New salamat. Year, sir. Happy New Year, Happy New sir. Year sa PNP. Good morning. Likewise, Happy New Year, Sir. Happy New Year. So lahi nga armas lang ato ipabutuan eh. Tapos kung kulang mo kargada, pag Biramax mo. Kana. Oh, para Kusog mo buto. Kusog, mas kusog ang buto. Tapos tuloy-tuloy pag yung buto, dili tingis. Alas 7:33 atong oras, maulan pagyapon. Sa tanan mo gawas diha, pag bitbitawan mo mga payong uguban pa. Gugmang giyahak! Musunod na! Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ah, lami ay. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiaha. Upaya kinindughan ko ano dili ako masagama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Oy, good morning Leko dia sa mga taga Pasil Lutaw Chinelas Association. Lo, kuyawan na Pasil Lutaw Chinelas Association. Kay ting ulan na sad lutaw atong chinelas sa ba. Hello da sa tanang mga taga Pasil. Ernesto Anunciado Ayudan. Good morning ni mo da, brother. Salamat sa kuan. Che Beret gibalir man gini ba? Kay HH Atiru. So gibali ni siya Betera Boreta. Boreta din. Diya sa Bukidnon. Ay, ang gugmangyang nato karong si Mana ha?
Lain na pong edisyon may galag yato ganato sa Biramax. Biramax Capsule, mas gahi, mas lami. Nga gi-distribute sa mga taga JB Pharma. Iloko dia kang Kuya Tats. O gasatanan mga taga JB Pharma. Asa kani nga mga pharmacy na at tangin ninyo na may gala ha. Ang Biramax may pagkanina lang yung ibalabala karong New Year. Mas maayo pa ni. Ang Biramax Capsule, paminaw diha. Labi na sa papa ni Attorney Chubasco kay niya. Kapaminaw daw perminti sa ako, boss. Morning ni Mada, boss. Sa imong gusto, boss. Pila ka box imong ito. Libre na. Kabalo mo ang Biramax sa tilad anay lang. Makaboost ni siya sa imong immune system. Maka-rejuvenate sa imong cells and regulates blood flow. Ug antioxidant ug anti-aging supplement ni. Kani gid akong perminti ginasuggest labi na kanang mga daghang kay mga kuya diha, mga uncle diha nga hilig karon nagbike-bike. Sige mo na tapos kapoy kinyo mga lawas basta nakalimot mo sa inyong mga edad mga boss, ha? Mga 40 tahon, 50 tahon. Mo ni ang dapat ninyo Biramax capsule, ha? 100% all natural herbal capsule, di ka mabalaka. FDA approved, no side effects, safe and effective. 269 ra duha ka capsule na siya may gala. Ha? Ayo po na idungan ang duha ka capsule ha. Kay every mga 3 days ang kuan ani. Effect ani. Dili kay perminti gahi po ng 3 days. Ang sensitivity niya na mga gala. So basta lagi makaingyo kag Happy New Year. Gusto ninyo nga lami inyong pamuyo, gwapo, hapsay, dili sa puton ninyong mga asawa. Basta kay hapsay inyong pamilya, pag Biramax capsule yun. Di yung ka maulawan na ni mga gala. Mapasubo yung gani. O siyempre, atod po sa ato sa Sabroso Chocolate. Kung kamo mahiling magsikwati diya, adri na mo sa tabliya na pure cacao. Sabroso Chocolate available na siya sa mga convenience store matamo sa mga pharmacy. Ayun lang niyo nga Sabroso Chocolate. Tatak Sabroso, ha? And ito na po siya mga kaibigan ng ating celebrity taxi driver. Kung pa niyo nakita ang akong interview sa iya nga English only, akong i-upload sa Facebook na nasa YouTube. Ladies and gentlemen, the celebrity taxi driver, Lito English Aaron. Pogi. Mahirap talaga, day. Pogi? Good morning, brother. What's up, brother? Good morning. A very cold morning. So far, I'm sleepy. Almost 6 hours. 6 hours sleeping, huh? Sleepy. It's very cold. Very cold. I did not wake up early in the morning. The question is still strong? Yeah, because of Biramax. How are you, brother? And ito na po ang ating Lito's quote of the day. The person who can bring the spirit of laughter into a room is indeed bliss. Ano siya? Bliss ba? Bliss. Again, pakiotro. The person who can bring the spirit of laughter into a room is indeed blessed. Paki-explain. Ang tao daw nga magdalag espiritu sa pagkahingatawa, sulod sa room, walay putol ang pag-amin. Sabagay, bless man, di ba? Nanay Ninong, bless. Pag hingatawa daw ka, galon sa room, walay putol ang imong pag-amin. How did you celebrate your Christmas, brother? So far, I celebrate in Christmas in my house. Either in Makanhan. Yeah, in Makanhan of my legal family. Legal family. Nada illegal day? Sa salida, wag na sa una. Ito na, close no. What's your menu? What's the food of your... came from your Kagahi group. Kagahi group. Spaghetti. Spaghetti, salad. Salad, wow. Ang asawa po, pagka alas 12, gisalad. That's why your wife is happy now. Yeah. Always smiling. Always happy. If you have no bring, happy again. Kasi if you have no bring, okay dala? Kung wa kay madala, malipay magyapon. Samot na.
Kung na kayo madala. The more if you have bring. If you have no bring, No more. not happy. No more clothes in the body if your lots bring. Kung wa kay dala, kung you have no bring. Pero kung na kay dala, if you have bring. Sabay, tama po. Doon sa English, sa Bisaya, sa dala. Sa may English. Bring. Bring. Tama. Muna kumuli mo sa opisina, pagdala yun mo. When you go to the office. When you go to the office, you bring. Sa mga taxi driver, kumuling mo sa iyong balay, pagdala yun mo. You bring. You bring. Sa mga taxi driver, All the taxi driver, if you go to the home, you bring. alas 7:42 sa na itong letter for today. Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito. They're hard Bernie and hard Lito. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Rene. Just call me, my name is Rene. Kay gaulan man, so it's Rene. Rene time. Bago lang ko nakauli gikan sa gawas kay nagtrabaho ko isip o sa kasiman. I'm new, came from the out of the world because I'm working being a seaman. Tao ba kanin ni Boss Manny Bularo ni? Dugay kay ko nakaulis ka kendi oro kay grabe kadaghan quarantine. What do you mean, Dugay? It's been a long time. It's been a long time we back in Cagayan de Oro because there are a lot of quarantine. Nidako na ang bangag sa akong ilong sa sigig swab. The wall of my nose is very wong. Wong. Because of the swab test. Because of the swab test. Muli nagyug ko kay nabati magunako nga murag nagkabugnaw na ang akong asawa. But I will go back the Philippines because my wife is very cold for me. Itago na to sa pangalang si Reyna. My wife's his name is Rena. Wala ko nagsaba niya sa akong pag-uli para dili siya makaprepara. I did not talking my wife where is where the proper days we back in the Philippines because may surprise my wife. Og tuod man sa pag-uli nako, mura siya og natulala sa diyang pag-abot nako. But I will be go back in the Philippines. My wife is shocked. Og ingani ang naitabo. This is the starting of Love Line. Kasabli ka sayo kayo nanuktok eh. Tingsingil naman siguro ang sayo pa man kaayo. Kajut lang. Ay, langga! I miss you lang. Rene? Langga. Rene? Langga. Rene? Langga. Ikaw ba na, Rene? Yes! So magamura magkag na-shock. Dapat malipay ka nga, nakauli na ko. Kasi lang mamantis ako. Kasi katulog din sa balay ka, hubo ka tanan. Kasi lang. Oh! Di ba ni Damgo? Panghimuta lang. Muta lang, basig damgo nilang. Parat. Ikaw, muta. Rene? Yan langga. Rene? Rina? Wala ka nagsaba sa ako nga. Muli day ka. Wala ko nagsaba, gigi quarantine ba man ko? Kabalo biya ka nga, dagan kay quarantine ako. Di ba, dahil gabi, nagkuhan pamantan, nag-video call pamantan, di ba? Na yung ka nga naka sa barko, ano?
Wala ka nagsaba lagi. Naman ko'y quarantine na mo nga murag barko. Nga naman, nga nung niuli kang kalit. Dagan pa bitay bayro nun. Gimingaw na ko nimo lang. Ha? Gimingaw na ko nimo. Sige, matagtawag, matagabi eh. Lahi ra mga personal og tawag lang oy. Dagko na kay kubal akong kamot lang. Kana ilama akong tuo nga kamot lang baga kay kubal lang. Lang, kanang kuan ba? Ano mo ka na? Tadabi, wa kay sweldo. Wala kay na ako diri sa Pilipinas. Ano yung naman? Dapat nagsaba ka nga muuli ka. Kabalo ka nga dagang kita bayro nun. Dagang kita kuwalo sa mga taong ka, oy. Na ba surprise nga magsaba? Ako manang nalangita na ka nga imo kong i-surprise. Ay, ako ba nga dapat malipay ka nga nakauli na ko. Sa mga kamurang nasuko. Yay. Nalipay ko, yay. Kanang bag na akong gibitbit puno na kwarta. Uy, ginuho ko lang alit. Ay, saan ko na pasigaw si Rizal? Sulod lang alit. Sulod. Agyan ko. Kadagan ba kini mo pangutana? Kaning motor na nalagi tayo motor diri. Ano siya motor? Sa likod gipark day. Wala ka na kung inasulti ni mo nga nagpalit kong motor? Nagsaba tapos flat screen na lagi ka nga TV. Ingon ba ka nga magpalit kong flat screen, ana? Kanto ron tang ordinary kay kanto lang kuan lang good. Tag 1.5. Pandamay na yung mga sapatos. Ako taguan. Okay, napay sapatos ug medyas. Kinsa man tagi pang lalaki man eh. Ha? Napa sa ilalim sa Catherine nimo. Di ba rin mo? Di maguda ako. Kailang ko. Surprise! Akong gipalit ni para sa imo. Tapos, sabay nga, na may brief diri ilalong sa Catherine. Nag-brief na ka lang? Brief din na? Sumaitan na ni Mana. Dili trapo na. Ang design lang niya murag brief. Naibag-o karon may ana nga trapo siya, pero ang porma murag brief kay usay mingahon ba ko sa imo lang. Muna usay ba ka nang kumakita ko brief ka nang mula ko simot-simoton kay makainom dun ko sa imo. Iya lain magbaho lagi to nga itlog lang. Ha? Magbaho nga itlog. Parang bugok nga itlog. Wala man lang. Tapos ang atong balay lang nabuslot naman ni Alcubo niya. Anong magkakapalit sa... Lang ka dyan lang. Dagan kika. Mo pa kayo paabutin mo dagan kika. Alis na diri. Kabalo ka nagluto. Biya kong bulalo diri. Alis ka diri. Alis ko kayo. Nako'y giluto nga bulalo para sa imo ha. Tapos nagpadali-dali. Biya ko pakuha o ganang kuan. Lubi kay kabalo ko ganang kagbukosalan. Aliling ko sa. Relax sa. Aliling ko sa. Nay bulalo lami kay na ha. Tapos aliling ko ni ko sus dako bagi kay na nga bukog sa baka lang. Akong gibutang ana lang. Sa sabaw. Sa bulalo? Sa bulalo. Aliling ka ulit. Kaya dagan na ba kinikiputang na ko. Kani nga sabaw. Kani sa bulalo lang? Dili sa kuan. Sa bukosalan. Butang na yung sabaw mo kusalan ka. Bugnaw kay na dagan ay gatas akong gibutang. Ang buko salad lang? Dili ang bulalo. Butangan ako gatas ang bulalo. Kalibanga. Uy, in fairness, init pa ba kayo na nabukal-bukal pa na, Ang bulalo lang? Dili ang buko salad. Init akong buko salad diri. Tapos gibutangan ako nagdaghan kayo cheese para mas creamy. Ang salad lang? Dili ang bulalo, daghan cheese ang bulalo. Sama kay ka lang. Tapos gibutangan ako nagdaghan lutya. Ang bulalo lang? Dili ang buko salad. Nailutya atong buko salad. Di ba lami kaayo? Lami kayo lang. Ibutang dia sa baso, ibutang sa baso para lami kay higupon. Ang salad lang? Ang bulalo, ibutang sa baso. Lang kanang sa tinud anay lang.
kanang atong balay wa pa ginahuman. Tanawa tong CR lang. Akong gatanawon akong tae mo. Sugat itangag lang. Asa naman ito gipadala din ako nga ipahit og tiles? Lang wala Pahit kay og lababo. ha? Nagpadala di ka? Ay kuan lang kanang nagpalit ko o nag-advance ko og kuan kanang enrollment ba sa kuan mga bata. Nabalay tayo bata. Kinsa na tagiyan ng bata lang. Ay sa atong pagumangkon ba? Tapos nagpadala ko sa imo kada bulan nga 8,000 o 80,000 wa gid ka nakaprastar ang balay. Ha? Di nahurot sa kuan lang kanang sa architect ba? Dako man ko kayo gipangayong architect muna akong gikas advance. Kanig yung Pero architect. i-deliver pa man daw ang materialis. Ilahan naman ang materialis. Muna medyo nalangay lang. Pasaylog yun ko lang ha. Tapos ang akong palit para sa atong hagdan na ni hagdan na to. Mabulas Escalator akong gi-order. hagdan mahulog. Escalator. Lang kabalo. Ikaw bitaw lang kung gabi ka mangwinta kabalo ba nga ako tanang gibutang sa bangko. Mo ano pagduda-duda lang ikaw mo Lang ang pag-abli na ko sa cabinet lang na polo short na stripe lang. Mura labay ka ilak kung color na lang. Usa polo shirt. Oh, daw ko. Kani kinsa may tagian niyo. Dili ni imo? Ilak ko mura. Dili ni imo day? Di na ako eh. Sa asa man ni kapadulong din? Lain ni siyang medyo tawhan na itong kabinet lang. Nakakita ko ani lang katong pagbunyag siguro gisuot ni sa lalain. Ha? Kabalo ka lang kanang burag tawhan ni nga kabinet lang kay kalit lang ginay manung ang mga polo nga bisag dili ato Feeling lang nako lang ato ni pabinditan ipamisa nato nilang. Tapos lang nako'y kwintas nga pang lalaki lagi nila lang. Lang kabalo ka lang. Ikaw bitaw lang. Kasi nagbibida ka na. Mupay pag-abot ni mo. Kuhan kayo ka. Dagang kikang mga issues. Ikapoy ko sa biyahe lang pero Ay, sus, ikaw, kabalo ka. Bobya ka nga dugay na kayo niwalay kung lang ako. Yan na siguro lang ay pahulay sa talang. Ikapoy ko sa biyahe lang. Lang. Kabalo ka ang solusyonan na duk-duk lang yun ba? Dugi-dugi na iwalay duk-duk na. Maglisod man siya lang, siguro magdungo lang. Ay, Biramax niya Nakadog na ka ni. Ano, dapat lang. Alay, para mawala mo sa pong gidagan. Mo din nag-ignore itong mga kauban na mga seaman lang. Moni. Muni ginadala ni Boss Manny Bolaron di sa mga kuhan dali nang. Alay, ikaw, ako hiloton sa takas sa likod. Agay lang. Lapay sa... Ayaw diyan lang, taas na kayo, yurik lang. Agay lang. Agay lang. Sakit na kayo kung yurik lang. Kana lang. lang. Kana lang, duk-duk lang. Ingo ko lang kay dugay na lang. Hinahinay lang. Hinahinay lang. Alagalapos naman siya lang. Sige lang. Uy lang ka na. Paspasigamay lang. Wala man siya sa buran. Agay ka na lang. Gilingaw-lingaw landayon ko sa akong asawa. Naobserbahan ako nga among balay. Dagay mga bagong gamit nga kabalo ko nga dili ako Pero basig tinuod siya ng giingon sa akong asawa nga basig tawhan ni nga aparador. Kay matingala daw siya wa man daw ni sulod tapos kalit lang daw na yung mga lain polo ug mga medyas. Uy, delikado din ang ako. Basig inyong mga kabinet dahil tawhan po na. Pabinditahin ninyo na. O ang ending, gipadok-dok lang din ko sa akong asawa para change topic. Pero kabalog yun ko, there's something. Nagi something ani nga dapat pa na ako may bawaan. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alas 7:56 na!
Oy, unsa ba ibalik ang lockdown tungod sa bag-ong COVID nga mutation? Ang 44% kagahian ningon og dapat lang ibalik. Ang 37% ayaw na. Mura man gyapon. Ang 19% niingon nga COVID sa imong mata. Di na sila mo tuog COVID mga igala. Mo na problema. Mga good mornings. Good morning, Sylvia Asis. Clifford Mihila. Harold Cabasan. Good morning. Joey Prenario. Good morning. Ma'am Joy Martinez. Good morning. Good morning, ma'am. Happy birthday kang attorney Munching Tabor o attorney Francisco. Oy, happy birthday! Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Geraldine Joy Garcia, good morning. Malo Daing Bunagaw, good morning. Jonathan Acaba, good morning. Oga Maray Socorro Ibarat, good morning. Raymond Gargar, Carmilotes, Oga BW Juni Black, good morning. Brother RJ Yakapin, good morning. Good morning, brother. Oga, siyempre. Kano sa man may musulong di asimong kananan? Nobles Grill. Oh, kano sa man? Oy, belated happy birthday sa akong mama, Kapitan Anita Bono, kagahapon. Ay, kagahapon yung nag-birthday. Oh, Happy ya ugma birthday. si Mama Lilit Habla. Ay, happy birthday. Syaro di mag-uwil-uwil atong mga simod ya. Siaro. Oh, Jed Las Marias, good morning. Boss Jed, silingan man ako niya. Churchill Arquero, good morning. Hermilo Abal. Uy, good birthday morning. karon ni Bal Martinito Jr. Gahapon. Kagahapon, belated happy birthday, Bal Marts! Bal Martinito. Good morning, Hermilo Abal. Teresa Sinadhan, good morning. Sa mga Sumanoy family. Good morning inyo diya tanan. Jesse Marquinho. Rinier Ripoli. Ha? Good morning. Good morning. AJ Parofadildino, Ray Castillo, good morning dyan sa Manila. Rowena De Leon, good morning po sa inyong lahat dyan. Saging Turon sa Canada. Roland Istolaga. Si Jeda Hablam din eh. Good morning. Good morning. Oo. O si Ron Al Alaba, good morning ninyo. Pukawa si Romel be. Oh, pukawa kay na Miss Shotron. Oh. Pukawa paliw kay alas 11 na mo to ba. Ro Fiscot, good morning. Og attorney Chubasco Kainya. Good morning. Good morning. Oy, ulan-ulan karon dipinsay niyo mga kaugalingon, mag-cherry C. Cherry C. Oh, daghan vitamin C. Daghan vitamin C. Calcium ascorbate with zinc. Cherry C, daghan kay vitamin C. Daghan kay vitamin C. Dipinsay niyo kaugalingon di mga kagahi. Stay healthy. Siyempre, wala tayo ikong panahon. Magkita-kita na po kita ugma pohon. Timaning ang katawan nga doon ay gahi. Nga baruganan, may tampong kalambuan sa atong katilingban. Kini yung sulugon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Oy, sa tanan mo sa balay nga nagmotor karon ha. Ingat-ingat mo sa pagdrive. Ligyas-ligyas. Basta basa-basa. Inom-dumi nga ang bala nga gahi. Sa uban di naging muling igini si Bernie Bitok-Bitok. O kami ang Gahi ni Bay! Kami mo dayag sa akin nga dahigon. Umabati ko sa aking batikuson. Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Kahi ni Bay. Kahi ni Bay. Kahi sa balita. Kahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like